Ngano ba nga malisod kung magdamgong nga nagmata? Ngano ba nga malisod kung pukawon ang nagmata? Kung masayo sa pagsabot ang katalagman mo abot, kaang baka makasulod nga daw susamara sa tinuod. Pasudlan na si Jesucristo sa kasing-kasinta, walay laing manlalaban nga kanato nakaila. Isulod na ang kamatuoran nga maoy sugat sa mga nangitngitan ug nawala nga sa panon ni biyan. Daghan ang alanihon, apan jutay na ang mamumuo. Asa na ang panon nga akong gipiyal kaninyo? Kining mga pangutana sultiraon niya sa Ginoo. Puunta pagbalik ang kamatuoran nga nausik. Pasudlan na si Jesucristo sa kasing-kasinta, walay laing manlalaban nga kanato nakaila. Isulog na ang kamatuoran nga maoy sugat sa mga nangitngitan ug nawala nga sa panon ni biyan. Pasudlan na si Jesucristo sa kasing-kasinta, walay